Guys, tanawag ito. Oh, hey guys, today we're here in Hilongos to have having a shoot. Ano sige Bisaya ba unsa? Nag-shoot me kauban Ito, go Bisaya go. Pinaka-influential nga influencer sa Hilongos, not just in Hilongos but in the whole Philippines, si Jasper. Jasper chase outfit. Lagi na guys. Allah to guys, oh kay. Oh. Lahira gyud. Oh. Hey guys, nag-vlog na sad ko diri guys sa cellphone sa Now in PH and nako sa sakyanan karon and we are shooting for Hilongos. Saan siya guys? Festival Hilongos Fiesta. Para sa fiesta sa Hilongos. Para sa fiesta sa Hilongos yung video and usa ko sa videographer karon guys. Videographer ron. Isa model na to, guys. Ang model na to guys, di basta-basta gikan si Bonon sa Jasper Amorin guys. Kita-kita taon niyo guys niya guys, kinasakay pa masakyanan. So karon guys, ang biyahe pa mi nga to sa padong sa Magsaysay. Kay atong tilawan niya guys ug sa ilami. Sikat na siya na delicacy sa Hilongos. Yeah, sikat na siya sa dili. Ano Magsaysay man? Isa ko sa wata kay ba ako sa I figure out unya ko sa ngano Magsaysay guys. Nga naman tas late. Mo siya budbud na dako gid kayo, oversized na budbud ba? Magsaysay. Dako si Magsaysay siguro, dako siguro nagkuha si Magsaysay. Dako budbud. Si President Magsaysay. Atora, pangatan na to ang tigluto dai ana nya ano Magsaysay. Oh, pangatan niya guys. Yan shout out guys sa atong driver guys nga ang paitiga guys. Mo na to. Ano si driver to guys? Gahi ka na guys. Guys, na nato makauban guys oh. Ano guys oh? Ano to kauban guys? Alvin Richards. Napausa din oh. Yo, what's up? Guys, di na pa distract guys. Nag-drive man na guys, di na pa distract. So, tas mag pala kami ron. Mga fans ni Vince, please go and subscribe mo sa akong channel. And also guys, don't subscribe to Vince. Subscribe sa guys sa Now in PH, Jasper Amorin, Alfredo Alesna, og ni Reina Alexis Betingue. Mga followers ni Vince, ni Jasper, transfer na mo. Transfer. Joke na joke. Dili guys, subscribe sa naman guys. Nawa niya guys. Magpa-shoutout ng Jasper niya guys. Tanaw na to guys ha. Subscribe din mo guys. Unsod. Dali di mo. Guys, namin ako nalagay sa himuanan sa Magsaysay guys. Sa mismong balay gid no. Hold daw. Ate na may ipatilaw di ate na makakaon. Ano to na may finished product. Ang di mi tay. Ako try na rin. The best na Magsaysay gud. Mapasugo ko sa hay magpapalit Magsaysay sa Hilongos. Nag-tutorial si ate guys. Shoot kami sa katong ganila Magsaysay. Oh guys, one guys na. Gutom na kami guys, pero laban lang ate. Pangutan siya. Tadawan ng kamera sunod ha. Okay. Mula na man eh. Masos. Ate na may pangutan natin. Ito na may pangutan natin. Ano Magsaysay man ang pangan? Ito. Mangguni magsaysay. Chukubod mangguni. Chukubod ay Magsaysay. Sa unar manggutog inganlan lang takaan mga kusay. Patak pangan Magsaysay. Mo day. Ana iro. So chukubod guys, chukubod guys. Ano minute yung sinumatik mo do? Asa akong 13 na. Okay, malan na yun din. Wala na eh. Dito ta sponsor og iPhone guys, dito sponsor din. Imo ni. Vlog ta guys, vlog ta. Steam pa sa balik. Oh. Amo nang mula na siya. Steam nimo. Ate usam na ang chocolate. Kanang kuan na Pepe, don Milo. pepe. Don Pepe. Kuan na te. Kibaw na mi. Ay ko na makaibaw mo. Kibaw na gani. Wa na kay wa na. Kibaw na gyapon na ikuan. May mangkot, may Ang mangkot. technique man na dili man ang technique na ana may secret ingredients sa ate. Yo, wag kayo. Ako na be. Nice.
guys, ang chocobod ni ate... Sa pangalan mo tayo? Ate dita. Ate Dita. Lami kayo na guys. Pinakalamin na si Hilongos tayo. Lami mong kuno, ngilngig mo sa ina. Lami kuno ni Talis man. Kapula na sa lami. Pilang mo sa nito? 50. 50. Okay kayo? Nice, nice. Oh, So human namin guys, tanawa kayo. Naka-block lagi na sila. tawag ito kami. Ay nga, naka-block mo. Color coding may manaya mo niya. Lo, grabe. May dance number on niya. Ang mga chocobod guys, ay kalimti guys. Ate, salamat. Eh, utang balikan. Guys, tanawa guys. Oh, Hey guys, today we're here in Hilongos to have we are having a shoot. Ano sige, Bisaya ba noon so? Nag-shoot may kauban Ito, grabe Bisaya guys. Pinaka-influential nga influencer sa Hilongos, not just in Hilongos but in the whole Philippines, si Jasper. Jasper chase out Lagi na ala guys. Allah, tawaga guys, tawaga ay. Oh. Lahira gid. Oh. Ikapila nga sa nang Jasper na. Mura ka upat na siguro. Upat na. So nami Upat na nagilis, nami guys sa Stricto kang na yung PH. What you mean? Pwede ka na mo sulab whole day. nata sa church sa Hilongos guys and This is mag-shoot one of the oldest churches sa Con. Yes. Tanaw mo guys sa vlog nila Kuys Alden sa Noin page guys na diri Ang mga followers si Jasper diha subscribe sa mo sa amo. episode. Episode. Yeah, nasa lang Hilongos episode guys. Okay, Asa lang karon na shoot? Yeah, kaya shoot. Ang dili sa Con na nila makita sa Hilongos na page. Oh, sa Hilongos sa page. Kanang ila shoot nila Jasper. Oo. Then ako guys, creative shooter lang ako there guys. Creative shooter ba? So perfect nga. Okay ang mga ano, si Jasper naman. Sana oh, pag naka-block mo. Ano ka ba? Kanayo ba niya namin production number? Production number. Mo na ang simbahan guys oh. Na. Kaya ba mo guys nga dugay na kay guys. 1700s pa na siya. Guys, ito masigo dali guys. Perfect fit juga Vince. Ha? Perfect fit juga. Himo kini Ito masigo dali guys. Namin sa Bell Tower no? the tower sa Hilongos, the tallest tower. Yes guys nga. Listen to na there guys, kaya di man din pa heavyweight dali. Punta ba? See you in Tambaan guys. Let's go. On the exit guys, exit. Kaya pa Vince, kaya pa? Ha? Kaya pa? Gawin lang. Ako na, iwa ko masyaibaw nga. Gamay, di cardio eh. Oh my gosh. As you can see guys, Kaning walls dali 1700s pa ni. wako ko mataw guys. Opera tayo mo nung Lagi. Hey guys, nanami karon sa Tambaan guys for the other shoot na side for another lugar and nice ang panahon guys. Kaya kayo init and it's time for a shoot. Let's go. We're rolling now guys. Nasa sa likod, busy sila. They're so busy. Oh? Sleep na. Si Katinalos. Face mo sa screen. Hello? Konsehal, mayan hapon dia. Konsehal.
Guys, we're walking in the downtown Hilongos with Master Vince Clifford. Yes, sir! Guys, baktas mi guys. Kaya Baktas me. car, We're magpili exploring downtown. Baktas na guys, baktas. Di kami nag-voice over recording. Dili kami si Jasper o si Reina. Yes, and karon guys, mamalik ko sa... Asa to? Chocobod. Chocobod sa Magsaysay kay wala may ka-shoot ganyan. So, see you there guys! Guys, it's 4:12 p.m. and we're still in the middle of a shoot. Yes guys, what's up? What's up? Puro mag-i-vlog? Oh, syempre. Ipunta na si vlog din sa. Oh sure. Kaya guys, team up guys, now in PH Yes. with Jasper Amorin and Alfredo Alesna and Reina Alexis Reina Alexis. Betingue. Sweet to lagi ka lagi. Yes. Sa mga full names. Ako sa mga friends. Gusto na makada kuys. Kaya si tugtog eh. Kailangan ako pili-kapi ako pag-isip. Hala, kuyaw. Guys, kay bawa mo si tubagan na guys. Bogdaw na Red Horse. Oh. Red doors, the red doors. Awa guys, so tanawa guys, so tanawa. Oh. Lah. Kuyaw, petikero sa na guys, so tanawa. middle of the shoot. Tagaper. Salamat kayo for the Christmas gift. Na-appreciate yun ako, Vince. What? Salamat kayo. What? Ang ginawa na lang ang boss ni mo. Lah, yo, lah. Awa guys, oh. Ngana na guys, oh. Lagi, pitikero na, Ariel. Awa na guys, oh. Oh. Ito guys, Hilongos famous barbecue spot. sa nanay ES Grill. Feelings Jasper barbecue and we're about to take our dinner. Yes, hi guys! First time ko ni Ari. First time, Pamili ko welcome, welcome. Hindi man ako yung bayad. So, dinner with Then, Kuya kanin. Jasper guys and 5. iyan ang gipili tanan So, guys. 5. Kung sige hugot ng pili ni Kuya Jasper guys. Pakyaw mo na niya? Pakyaw na tanan. no? Oh, exclusive na yung mga kuwan. Ni lami mukbang yun eh. Oh, mora na kay support naman sila. Ocho ko lagi ngon gud. Ito mga guys. Luto nga sa Ito na. Pero mas gutom siguro si Rina. Ganyan ko pangutan niya guys. Lami ka? Gulbaan siya. Gulbaan siya. Good morning guys, we're about to check out Blancos Beach Resort. Salamat sa pagbisita sa resort. Uy, may dinot ni resort guys. Ganahan yung guys guys. Dinot ang view. Ano ba? Oh. Yung bitaw, nindot good. Relaxing. Pasabot kay guest, mo tayo mo kung limpyo. Kung ano yung limpyo sa inyong agyo. Sino ginom-inom dyan? Eh. Bad mo ah. Tupo ako, papa. We would like to thank Jasper Amorin and Reina Betingue. Nakto ba? Betingue. Oh, Reina. Reina ba? Reina Betingue, no? And yeah, Hilongos. Thank you, Hilongos. We will be back soon again. And don't forget to subscribe. So now in PH. Okay na guys, ay nag-subscribe sa iyo. Subscribe to Vince Clifford. Mga ata guys, kay gutom na. And karon guys, more ang tigsulod sa Baguio. Wait, signal number 1 na guys, keep safe. Keep safe mga guys. Although ma-upload, Dali sa mix shoot. although ma-upload ni siya mga 1 week before after sa Baguio, but still keep safe. At least it's on our thoughts.